Ang sagrado nga asembleya sa kasaulugan sa mga trompeta miabot na. Karong adlaw, uban sa uluhan sa sermon, paghinulsol ug ang dalan sa gingharian sa langit. Atong pamatud-an pinagi sa Biblia nga aron kita makabalik sa langit, ang maayong buhat sa paghinulsol kinahanglang mahitabo. Ug aron matuman kining paghinulsol, kinahanglan natong isangyaw ang kamatuoran sa bag-ong kasabutan nga gihatag sa Dios kanato. Atong pamatud-an nga gikinahanglan nato ang maong debosyon. Kita mga anghel nga nakasala sa langit o gitambog dinhi sa yuta. Kung wala pa ang grasya sa Dios, kita kinahanglan nga moadto sa impyerno. Mauunta ni ang atong kapalaran. Kung husto natong masabtan ang atong kaagi, atong makaplagan ang tinuod nga tubag sa pangutana. Nganong maingon man ang mga nagtuo sa Dios nga kita makasasala. Sumala sa atong nahibaluan pag-ayo, sa kasaulugan sa mga trompeta, gitugutan sa Dios ang mga tao nga huipon ang mga trompeta na pulo ka adlaw, sa wala pa ang adlaw sa pagpapasasala, aron makaandam alang niini. Sa panahon sa karaang kasabutan, ang napulo ka adlaw gikan sa kasaulugan sa mga trompeta hangtod sa adlaw sa pagpapasasala, maoy panahon sa paghinulsol aron mamalandong sa tanan nilang kasalanan. Isugid kini ngadto sa Dios. Kini ang simana sa pag-ampo sa adlaw sa pagpapasasala. Matawag kini nga kasaulugan sa paghinulsol. Siyempre, sa tibuok tuig, anamanam kitang maduol sa Dios pinagi sa paghinulsol. Apan, ang Dios nagbutang sa kinadak-ang kahulugan sa paghinulsol sa yugto gikan sa kasaulugan sa mga trompeta hangtod sa adlaw sa pagpapasasala. Dili ba ang Biblia nag-ingon nga ang mga manulunda nga nakasala sa langit o gitambog dinhi sa yuta dili makabalik kung wala ang kapasiluan sa mga sala gikan sa Dios? Unsa ang gibuhat sa Dios sa paghatag kanato sa kapasayloan sa mga sala? Gisakripisyo pa sa Dios ang iyang kaugalingon sa krus, puli kanato. Gihatagan ta sa Dios og paglaom nga makabalik sa langit o gihimong mas hayag ang atong kaugmaon pinagi sa maong proseso. Busa, kinahanglan kitang magpasalamat, maghimaya, ug magdaig sa langit nung amahan ug sa langit nung inahan ug muuswag paingon sa langit. Atong susihon kini nga kamatuoran pinagi sa mga pulong sa Dios sa Luke chapter 5. Atong tanawon ang basahon sa Luke chapter 5 verse 31. Si Jesus mitubag kanila, ang mga tao nga walay sakit, wala makinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi aron sa pagtawag sa mga matarong, kundili kinsa ang iyang gianhi aron sa pagtawag, kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila. Sa pagkanaog ni Jesus dinhi sa yuta, siya adunay klaro nga katuyuan. Siya mianhi aron sa paggiya sa mga makasasala ngadto sa paghinulsol ug sa pagluwas kanila. Unya, sa diyang si Jesus mingon, wala ako muanhi aron sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila, kinsa kining mga makasasala? Wala ba sila maghisgot kanato? Ang tanang kalag dinhi sa yuta, mga makasasala gikan sa langit. Ang Biblia nagtudlo kanato nga ang Dios mismo mianhi sa unod aron sa pagluwas sa mga kalag nga nakasala sa langit ug sa paggiya kanila ngadto sa paghinulsol. Atong ablihan ang basahon sa 1 John chapter 1. 1 John chapter 1 verse 8.
Kung maingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon, o wala ka nato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong og matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayud sa tanan natong mga sala, og maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kung moingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios og wala nato dawata ang iyang pulong. Sumala sa atong makita, sa walay duha-duha, kita mga makasasala. Ang tanang mga propeta nagpamatuod pinagi sa Biblia mahitungod niini. Kung kita moingon nga walay sala, atong gihimo ang Dios nga bakakon. Nganong gipahayag kini sa Dios nining paagiha? Ang Dios nagpadayag kanato nga kita mga makasasala nga nanaog dinhi sa yuta. Unya, diin gikan ang sala? Ang Dios nagpahibalo kanato pinagi sa hari sa Babylonia ug sa hari sa Tiro nga ang sala nagikan sa langit. Dugang pa, ang Dios mitudlo kanato pinagi sa Revelation chapter 12 mahitungod sa mga kalag nga nakasala sa langit ug gitambog sa yuta, o pinagi sa syudad nga dalampanan sa Numbers chapter 35 nga kita nakasala ug gitambog nining espirituhanong syudad nga dalampanan. Mao nga kung kita moingon nga kita walay sala, atong gilimbungan ang atong kaugalingon o gihimo ang Dios nga bakakon. Atong ablihan ang basahon sa Isaiah chapter 50. Atong tanawon ang Isaiah chapter 50 verse 1. Ang Ginoo miingon, nagtuo ba kamo nga gihinginlan ko ang akong katawhan sama sa bana nga mibulag sa iyang asawa? Kung tinuod ka na, hain man ang papeles sa pakigbulag. Nagtuo ba kamo nga gibaligya ko kamo aron maulipon sama-samahan nga mobaligya sa iyang anak aron himuong ulipon? Dili, nabihag kamo tungod sa inyong nganong gibaligya kamo tungod sa inyong mga sala. Gihinginlan kamo tungod sa inyong mga daotang buhat. Taliwala sa mga panghitabo sa langit, si Propeta Isaias nagpakita kanato nga kita ang hinungdan sa pag-anhi sa langit ng inahan niining kalibutan na, o kita usab ang hinungdan sa pag-anhi sa langit ng amahan niining kalibutan na. Atong tanawon ang Isaiah chapter 53 verse 1. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw? Kinsay gipakitaan sa Ginoo sa iyang gahom? Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Dili siya madanihon ug wala siya'y kaambong nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya o gisalikway. Nakasinati siyag mga kagulanan ug mga pag-antos. Gani walay mo tan-aw kaniya. Wala nato siya tagda o gipakawalay bili lamang. Verse 4, apan giantos niya, kinsang kasakitan o galantuson ang iyang giantos? Ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos, o gipas-an ng atong mga alantuson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios, gani gisamaran siya tungod sa, kay kinsang mga sala siya gisamaran, tungod sa atong mga sala. Napango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato ug pinagi sa iyang mga labod nga ayo kita. Atong tanawon ang verse 6. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag ug wala musubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan kay kinsa? Sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Sa wala pa moabot si Jesus, gipatin-aw sa Dios pinagi ni Propeta Isaias ang bahin sa Mesiyas, si Kristo. Ang atong mga sala mao ang rason nga ang langit nung inahan nagsulob sa tolda sa unod, o hinungdan nga ang langit nung amahan gidunggab, gisamaran, gibunalan, gibiyay-biyay o gitamay. Kining tanan nahitabo tungod sa atong mga sala.
Mao nga si Jesus mianhi nining yutaa aron sa paggiya sa mga makasasala ngadto sa paghinulsol. Ang ubang mga tawo maingon, nagkinabuhi ako nga matarong nga wala makahimog sala. Apan sa simbahan, sila moingon nga ako makasasala. Kini nakapasakit kanako. Nganong ginatawag nila ako nga makasasala, bisan wala ako makasala. Ang atong sukaranan nga sala, mao ang atong nahimo batok sa langit nung amahan o sa langit nung inahan. Sanglit nakahimo kita og bugat nga sala dito sa langit o gipapahawa nganhi sa yuta, wala na laing paagi aron kita makabalik sa langit. Kung wala ang sakripisyo sa langit nung amahan, sa ato pa, kung wala ang kamatayon sa Pangulong Pari sa daang kasabutan, dili na kita makabalik sa atong langit nung panimalay. Sa laing pagkasulti, kung wala ang iyang sakripisyo, ang dalan ngadto sa kapasayloan sa mga sala dili maabli. Karon, atong pamalandungon kung nganong gihimo ang daghang mga sakripisyo sa daang kasabutan ug unsay gusto sa Dios nga itudlo kanato. Sa pagbuhat sa ingon, kita kinahanglan nga makaamgo nga bisan kung kita maginulsol ug mangayo og kapasayloan sa atubangan sa Dios bisan sa 1,000,000 ka beses, kung wala ang sakripisyo sa Dios, walay paagi nga kita makabalik ngadto sa gingharian sa langit. Atong ablihan ang Ephesians chapter 1. Sa Ephesians chapter 1 verse 7 kini nahisulat, kay gilukat kita pinagi sa unsang paagi kita gilukat, pinagi sa dugo ni Kristo. Kung wala ang iyang dugo, wala gayoy kapasayloan sa mga sala. Kung wala ang sakripisyo sa Dios, kung wala ang iyang kamatayon, walay paagi aron maandam kana nga dalan. Aron sa pag-andam niya na nga dalan, ang Dios mibalik dinhi sa yuta diha sa unod, ug mitukod sa halangdong kasabutan aron mapasaylo ang atong mga sala. Dili ba kini ang bag-ong kasabutan? Busa, ang bag-ong kasabutan naglangkob sa kapasayloan sa mga sala. Tungod kay ang bag-ong kasabutan naglangkob sa sakripisyo ni Amahan o Ginahan, ang dalan paingon sa gingharian sa langit na ablihan. Ang ganghaan sa langit dili na gayud maablihan sa bisan unsa pa. Pinaagi lamang sa paghatag kanila sa ingon nga kasakit, kita makasulod sa gingharian sa langit. Busa, kung may problema kita sa mga igsuon, dapat natong hunahunaon. Unsa kadakong kasakit ang giagwanta ni Amahan o Ginahan? Sa dalan paingon sa langit, usahay kita gahig ulo tungod sa dili importanteng mga panagsumpaki tali sa mga kaigsuonan. Imbis nga huptan kanang walay hinungdan nga panghunahuna, mudangop kita sa Dios. Magunahuna pag-ayo ug magbaton og hamtong nga pagtuo. Busa, ang bag-ong kasabutan natukod tungod sa iyang kamatayon, pinaagi sa iyang dugo sa sakripisyo. Atong ablihan ang Jeremiah chapter 31 verse 31. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako og bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Kinsa ang nagtukod sa bag-ong kasabutan? Kini mao ang Dios mismo. Ang Dios lamang ang makahimo nini nga buluhaton. Walay gidaghanon sa dugo sa karnero ang makaabli sa mga ganghaan sa langit. Ang bililhong dugo lamang sa nating karnero ang makaabli sa mga ganghaan sa langit, aron nga ang langit nung mga makasasala makabalik sa gingharian sa langit. Busa, unsa nga kasabutan ang gitukod sa Dios? Taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan. Kinsa ang nagsulti niini? Ang Dios. Mupadayon kita sa verse 33.
Inigabot niya tong panahon na mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan o gisulat ko sa ilang kasing-kasing. Og mahimo ako nga ilang Dios og sila akong katawhan. Ako, ang Ginoo, ang nagsulti niini. Dili na kinahanglan nga tudluan ang usa ka tawo sa iyang katagilungsod bahin sa pag-ila sa Ginoo. Kay silang tanan, gikan sa labing timawa ngadto sa labing inila, makaila naman kanako. Pasayloon ko, unsay pasayloon sa Dios, ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kasaypanan. Sa katapusan, pinagi nining bag-ong kasabutan, unsay gibuhat sa Dios bahin sa tanang kasalanan sa katawhan. Iyang gipasaylo ang tanang kasalanan ug giablihan ang dalan sa pagbalik ngadto sa langit. Pinagi sa bag-ong kasabutan nga gisablig sa iyang bililhong dugo. Tungod niini, sa Matthew chapter 26 ug Luke chapter 22, sa diyang gimantala ni Jesus ang bag-ong kasabutan, dili ba gitawag niya ang bino sa pagsaylo nga akong dugo o gipatin-aw ang kahulugan niini? Siya miingon, kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga gipaagas nganong giula man alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Og sa sunod nga adlaw, wala ba niya giula ang iyang dugo sa krus? Ang Dios mianhi dinhi sa kalibutan diha sa unod. Apan ang mga tawo nagbiay-biay kaniya, nga nagtawag kaniya nga pangulo sa pundok sa mga Nazareno. Sa matag higayon nga siya musulti sa pinakagamay nga mga butang mahitungod sa langit, ang mga Hudyo, mga Pariseyo, ug ang mga magtutudlo sa balaod moatake kaniya. Palihog hunahunaa ang kamatuoran nga ang Dios mismo mianhi niini nga kalibutan, ang espirituhanong siyudad nga dalangpanan, apan walay midawat kaniya. Tingali, kung kanunay kitang nakahatag o kalipay kang amahan o ginahan, ilaon ta kining buhaton. Apan, nakahimo kitag dili mapasaylo nga mga sala. Ngano nga muanhi man sila dinhi sa yuta alang sa ingon nga alaot nga mga anak. Gipangayo ni Satanas ang dugo ni Kristo nga nag-ingon. Kung gusto nimong luwason ang imong mga anak, kinahanglan imong iula ang imong dugo. Ang atong amahan o ginahan andam nga mihalad sa ilang kaugalingon aron sa pagluwas kanato. Ingon niini ang pagkahalangdon sa atong amahan o ginahan. Nganong dili man nato tumanon ang unang sugo, higugmaa ang imong Dios. Labaw sa bisan unsang butang sa kalibutan, dili gayud nato mapalit ang gugma ni amahan ug inahan. Ang bag-ong kasabutan sa Jeremiah chapter 31, dili lamang mahitungod sa kapasayloan sa mga sala. Sakripisyo kadto sa atong espirituhanong mga ginikanan. Gitukod sa Dios ang bag-ong kasabutan uban sa iyang sakripisyo. Pagkabililhon niining bag-ong kasabutan alang kanato. Mahimong isipon kini sa mga tawo nga dili importante nga nagingon, dili na kinahanglan nga sa ulogon kini usa ka karaang balaod, apan alang sa langit ng mga anak, wala nay mas bililhon. Atong tan-awon ang basahon sa Luke chapter 22. Luke chapter 22 verse 7. Og miabot ang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo nga mao'y ting-ihaw sa mga nating karnero nga mao'y kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Giingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan. Lakaw kamo og hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa man namo kinhikaya, nangutana sila kaniya. Gisugo niya si Pedro ug Juan sa pag-andam alang sa pagsaylo. Atong tanawon kun yunsa niya pagsaulog ang pagsaylo sa verse 19. Atong tanawon ang verse 19. Gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon. Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila, wala bay bino sa kupa. Og mingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Sumpay sa Jeremiah chapter 31, unsay gibuhat sa Dios pinagi sa bag-ong kasabutan? Gipasaylo sa Dios ang atong mga sala. Ug unsa pa? Mingon siya,
dili ko na hinumduman ng inyong mga sala. Ang magsusulat sa Ebanghelyo, si Mateo, misulat bahin niini sama sa musunod. Atong ablihan ang basahon sa Matthew chapter 26. Matthew chapter 26 verse 17. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinunan miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Si Hesus mingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nagingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinunan maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo dito sa imong balay. O gibuhat sa mga tinunan ang gingon ni Hesus kanila ug giandam nila ang panihapon. Mupadayon kita sa verse 26. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, o gipikas-pikas niya kini o gihatag sa iyang mga tinunan. O mingon siya, dawatan ninyo kini o kana, kini mao ang akong lawas. Iyang gipasabot nga ang pan sa pagsaylo mao ang iyang unod. Verse 27. Unyang gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios. Ang kupa naglangkob sa bino sa pagsaylo. O gihatag kanila, inom kamong tanan niini, siya mingon, kini mao, pasabot ang bino sa pagsaylo. Ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Gitukod ni Jesus ang bag-ong kasabutan, nga nagsulti kanato, nga ang bililhong dugo ni Kristo adunay gahom sa pagwagtang sa mga sala nga atong nahimo sa langit. Mingon pagani siya, kining bag-ong kasabutan nga gipaagas alang kaninyo. Salamat sa grasya sa Dios, ang dalan pabalik sa gingharian sa langit na ablihan. Kung si Kristo wala pa mamatay, bisan unsa pa ka maayo nga pag-alagad ang atong natukod, unsa kadaghan ang atong maayong mga buhat, ug unsa kadako ang pagtahod nga atong nadawat gikan sa mga tao, dili gihapon kita makasulod sa ganghaan sa gingharian sa langit. Kini tungod kay ang ganghaan sa gingharian sa langit maablihan lamang pinagi sa bililhong dugo ni Kristo. Karon, atong hunahunaon kining mga butanga. Kung kita makaamgo nga ang Dios mianhi nining kalibutana tungod sa atong mga sala o gani namatay alang sa atong mga sala, nagpakita kanato sa iyang gugma ug nagsaad nga siya dili na mohinumdum sa atong mga sala, kita kinahanglan gayud nga mohalad sa walay katapusang pasalamat, himaya ug dungog ngadto sa langit nung Amahan ug sa langit nung Inahan. Nganong ang Biblia nagingon kanato pag malipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon o pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo? Sa dihang atong masabtan kining espiritual nga mga butang, unsay angay mogawas gikan kanato? Imbis mga reklamo, pasalamat ang angay molutaw. Tungod kay ang langit nung Amahan ug langit nung Inahan milahutay sa tanan ini nga mga kasakit alang kanato sa pag-abli sa ganghaan sa langit, ang kasakit nga atong nasinati niini nga dalan dili ikatandi. Busa, unsay angay natong buhaton? Pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo. Naglakip kini dili lamang sa maayong mga butang, kundili usab sa daotang mga butang. Makapasuko nga mga butang ug mga butang nga wala nato mauyunan. Ang pulong nga bisag unsay mudangat naglangkob sa tanan nga mga butang. Kung ato kining ibutang sa hunahuna ug maglakaw sa atong dalan sa pagtuo, bisan unsa pa nga sitwasyon ang moabot, dili ba kita makahimo sa pagpasalamat? Hatagan nato kanunay ug himaya ug pasalamat si Amahan ug Inahan. Mga igsuon, unsa ang mahinumduman ni Inahan? Adunay daghang mga inahan dinhi. Ang usa ka bata mahimong mosulod sa tanang matang sa kadautan. Bisan pa, mga igsuon, nahibal-an ba ninyo kung unsa ang nagpabilin sa unahuna sa usa ka inahan? Ang mga maayong butang na lang sa bata ang nagpabilin. Sa dihang gikapoy ang usa ka inahan, ang iyang anak niingon, "Ma, wala ba ka gikapoy karon?" O gimasahi ang iyang mga abaga. Bisag ka sa kinigihimo, ang inahan na hinumdum niini.
Nakalimtan niya ang libuan nga mga sayop nga binuhatan sa iyang anak. Ingon niini ang paghinumdum sa usa ka inahan sa iyang anak. Unsa ang gisulti sa Dios mahitungod sa atong dili mahihap nga mga sala? Dili ko na hinumduman ang imong mga sala. Ang usa nga miingon, dili ko na sila hinumduman, mao ang atong amahan o ginahan. Imbis nga magdumot tungod sa usa ka sayop sa atong mga igsuon sa atong mga kasing-kasing, kinahanglan natong biyaan ang tanan nga mga butang. Magunahuna kay amahan o ginahan. Hinuon, angay natong hunahunaon. Bisan og mas grabe pa ang akong nahimo, gikalimtan silang tanan ni amahan. Nganong nagkinabuhi ako nga adunay pagsumpaki, napakya sa pagpahiuyon sa butang nga walay hinungdan. Ang Dios namatay sa krus dili lamang alang kanato, kundili alang usab niadtong mga igsuon. Kung adunay mga panagbangi ug dili komportable taliwala kanato, unsa ang kinahanglan natong buhaton gikan karon? Isip mga anak sa Dios, atimanon nato ang atong mga sakop sa pamilya sa Sion ug ang tanang katawhan uban sa dakong gugma nga atong nadawat gikan sa Dios. Ang atong makugihong mga kalihukan sa pagsangyaw mahitungod usab sa pagpakaylap sa gugma ni amahan o ginahan ngadto sa kalibutan. Sa dihang kita musangyaw, sa uluga ang bag-ong kasabutan. Dili ba ato silang sultihan nga mobalik sa Dios nga nagpasaylo sa mga sala? Busa, atong ipaambit ang maayong balita. Ipakaylap nato ang pulong sa Dios sa tanan natong mga silingan, pamilya, higala ug paryente. Kung maningkamot kita sa paghatod sa gugma o sakripisyo ni amahan o ginahan, kini pagailhon sa Dios. Sulod sa napulo ka adlaw sa simana nga pagampo gikan sa kasaulugan sa mga trompeta hangtod sa adlaw sa pagpapasasala, atong ikulit sa atong mga kasing-kasing kining dakong gugma sa Dios. Naghangyo kaninyo nga mahimong mga anak sa makagagahom nga Dios ug mosunod kaniya nga matinud-anon bisan asa siya moadto. Gusto na kong tapuson ang sermon. Daghang salamat.